Ita kakabsat agbirok tayo ti lobster ito tayo kagkita. Dumayo kami atin ni kabsat ko. Surutin nila natin lineng. Tapos iti nga banda asidig lang dito ayan met. Natayingingak mo it nga agaksyan kuha nga ibumatit iti danog. So nga kita-kita tayo barbaro makakita tayo ka English. Dito yung agsarak iti ating kanal. Ulugan siya kakabsat. Nakasarak tayo. Kasti gayam iti kwa na ayan eh. Nakita yun ata atin eh. Nag-gloves tayo ta kumagat mo. Kumagat ata? Oy, nagsipit. Gusto lang pinaggalati kakabsat na eh. Tumalata boy, pabilo. Dapat ka? Pamin down. Di gayam lang isuda igid. Igid kinagiti ko ha. Sandang agkut-kut eh. Baka maturugdan. Kataming tigid na lokayos mo tatakit na yung mga routing. Itang banda. Awan ha. Isa man tamulagat mo, bagta nakita mga jay. Gani. Sigayam na yan, nagkukuturugid. Kangkong. Linam. Da. Tumamo na dan. Nagadunga bunlik si kan eh. Atoy kadang atoy. Usok-usok na lang dito yun. Hindi ko madiha na unay dito nga nakita. Hindi ka lang makalusot-lusot. Nalabit ka lang magnakakabsat. Kabsat na kasarta ito yung kwarta. Ay, piso. The piso. Kasarap tayo kay piso. Singko. Ano sa balik kulay nan. Latin si ka. Kakabsat nagaduti kay bendak na. Dad mga amang testing tanga mga la. Bendak. Budakkel pa si ka. Nagadunay si kabsat. Saan nga malasin taji? Kuha na ka kaslabim matumot ti kulay nan. Kakabsat na. Didaktil pa si ka. Slibong matog. Saan tayo nga mga alak ta kastoy ta? Saan mga kastoy ti alaan tayo apaw? Kabil ka lang ta. Akan kuti-kuti na, kita matag kuti-kuti niya. Sige. Kani. Nakita mo jipos tan boy. Pakadapit to eh. Hindi kayo mata ba to? Ito lagi balbalay ba to? Naku, mati ang kanya. Nanti niya. Ta. Ini pinagkatukat to. Nailangit mo na. Mati awan dito. Harap ta. Awan dito eh. Ba't mo to eh? Harap ta.
Ayun palingid mo. Nilingdam to gamen. Tadi nakakal na yun. Ta. Ito mo na yun. Balik ulit na. Tapi kan. Ketemu pengatuan. Badai sak lang. Tadi. Cak mati temu mah. Nih. Ay. May atay kagabsat. Harap tanya kalau saya. Takong pare ko ay. May tiko na tako. Gay. Nih, pinagat Hindi nagsakitan. Hindi natin ikatam ta. Hindi matukul sa ano. Di. Matukul kagabsat. Ginagat na ka. Ipit ka naman, madi. Bit. Talon ko kagabsat. Dan. Baka dapit toy. Sini. Madigas ta, tumambap saan. Nata. Yehey. Damanan. Nangina ato yung titilo na gamay. Dini, ababaw lang ako. Sigurot na ata ba? Atan eh. Imburnal. Babaw lang ata siya. Nya. Dakol, duwada. Yan, nagbisitin. Hindi mo sa matuk-matuk na, nagsiksi ka ba ganyan tumukman? Hindi mo sa atakay niya. Kakabsat na eh. Nagbatit. Malang. Labi may isa. Hindi, awan sa kapitay. Hindi, nagtagsikan. Ay, napultingan sa akin. Napulting-ting man ah. Dati tabak sa dakkel ba? Well, napulting man sa. Alam mo ganas jay, maliajas jay. Be. Sa dakkel tatay. Sige, walin mo na shot ata ka pag kuam. Ang lingid mo ata ka, mga lalaam. Paigid mo lang ungay ah. Nagsublibe nga ito, tiko na ito eh. Ito. Kapsat niya. Siyawan. Dito ka mata. Hala tayo manin. Hindi kong kayo ito. Ha? Ito sumbay.
Yan ang lumajay. Yay! Dami motor. Ang dami. Motor. Oh, ano? Motor. Anong monster? Hindi yan monster. Oh, wakan mo. Wakan mo. Monster. Tanda tayo mamta. Motor. Wakan mo, punta tayo sa bubon. No. Sige na. Punta ka sa bubon. Uwi ka lang. Wakan mo. No. No. Kita pa. Hawak. Oh, mo No. Go. Go. ikaw, tingnan mo. Yan. Yan ito. Oh. Oh, ano ito? Kichi. Oh, yung malaki oh. Mag-ipit ng ima mo 'yan. Puros tiwai gadget. Kapawan tayo. Hindi. Oh. Sila ka lang gamin nga mapukuha na di kuha na ka English, ima na. Achi. Bagta na kayo mo. Sige. Ato itarakanin tayo ate ka English. Tarakanin tayo ate ti bagada nga ko ah. Kurus tuway ka din. Uwin kuros na ay gadin sa bali. Sit down. Sa bali ate kin sa bali mo atin. Ate itog sa bali ni ka English niya. Sa bali ate nga kuros. Kuros ti wai ka ato. Kichi. Pero ate ka ko ato ate gaming nga klase ka English natibay ato. Bitin datang ni Natibay. Natubkar iti kuha na. Balat na. batang ta. Oh, pagdam din. Don't. Nagdadakkel iti spit na ka English ata. Nagdadakkel sipit na. Chicken. Kasi po. Kasi tinalam ito ta. Chicken. Tapos ate ti tarakanin tayo. Pinagigam medyo ulo na di likod na. Kasi pinagigam tayo. Ate ko tinala tayo. Aji duddo magamin. Kurang nga iti kuanan. Kurang ti imanan. Katatan kurang iman natin eh. Cotton. Kurang. Hindi naman niya kuto. Ate ti kumpleto pa eh. Sinupay di ko ah. Nada, medyo may san. Dito ti iman. Hindi. Oh. Ay, garaw natin ubigan kakabsat. Garawon, Ay, dapat silog-lugaran. Kaya Ah, diba? birada na takod duwanon. Bali ti birada na ti kadwakaon kakabsat. Daw atin iti ko iti alagaan tayo. Kumpleto pa lang iti ramay na. Timima na. Diyak lang mo ati kakabsat no ati ka tubo iti ramay na. Ato ni, pungtil gamin ti may sana nga ima nga yata na iti sango. Diyak lang mo no tubo nga tato iti ngi ko na. Ramay na. Kadto tama. Kasi apat ipagalistuan nato yung agluglog. Nahilig iti danaw. Chopping. Achi. Cotton. Mami, cotton. Yung bunganga mo. Dirty yan. Tara ka nun tayo ato. Langiti lang yung video tayo na po. Bye bye ka doon sa camera. Bye bye. Sige na, bye bye na ganito. Bye bye.